Ma, gusto mo. Taas lang, ma. Madali, ma. Ah, hey, dire na ko. Galing ako. Dili na ka? Ah, Dili na ka makaon? Bigo? galing na ka. Dili to dira kay ma. Sama to dira sa sisi. Dirira. Sabad ko, dire. Tara na, di ka eh. Ma, Kiss mo lang. Ah! Oh! bagong tubig. Dungogong. Tara na, tara na. Tuwagon. Dungagan. Tuwagan tubig. Tuwagan. Uwagan, uwagan. Kauna mo? Tara mo. Cute. Pero, Yes. Yes. may pang sisi cute. Diyos. O cute ko na naglukdok lang ga. And yung dok dako ang mama. Dako no? Tara mo, tara mo. Dako ang mama. Dako na ma. Dako na. Na dako ma. Dako ko ah. Dako ko ah. Luka? Kuha lang ni. Di ko kani kuha ah. Ako lang ah. Papa, ako na si Ako ni, ako lang na. Oh, Ako na. le. Dami mo. Tabunan, mag tabunan. Ha? Tabunan. Tabunan, natawa. Ayun, nama. Nang ikaw mo. Rut na akong chicharon. Ano? Wala na unod. Bilhin na lang. Ah, ta, ta, ta. Ako na po ne. Ano na? Ne? Ako na. Kena. Ulo. Ako man na oy. Nagsabi naman, nagsabi na. Lalain na po mga tao. Ngita nila. Si aman bataan ni oy. Ikaw ayawan og tala niya. Jat-jat taday mo kaon. Ay yung palahon. Dukong gad. Dukon gid. Ikaw na pud tala good. Ikaw na pud tala ana oh. Kani Sisi. kaya kuha na jud ni kay dako ni di na pwede sa bata. Diyos. Tatlo. Oy. Di na tigal si Siron. Ano mo kita? Isa din na. Ah. Hindi pa unahon yun mo ha. Lo. Gusto ko mo ka. Lo. Oh, grabe naggalit sila. Di ba ka nag-vlog si Jat-Jat? Oh, samok pud mo kayo. Uy, away. Na. Suko no. Nagina ko si Kul nag-vlog ko Kul. Hipos mo kol. Nahipos mo kol kay nag-vlog ko. Hmm.
Ayaw mo away, no? Ayaw mo, away. Ha? Ikaw, Kasi ikaw. Bila-balaan kita, huwag kang mag-ingay. taro lang mo niya. Away. Oh, Away, taro lang mo niya. tara na, tara na. Kaya tara na. Dako na, ma. Dako na. Gamay man na. Ha? Gamay. Kaya na! Katong ginownload ako eh. Send sa mong USB. Kaya na, kaya na. La iusa. Kamal, uy. Gutom ka? Inahurot bahaw, guys. Ulit, bahaw, guys. Hmm. Sakpan sa sisi. One, two, three. Oh. Oh, wow, guys. Wow, guys. It's a sisi, guys. Dako. Ha? Ha? Kuha na, guys. Ha? Kuha na. Ano? Ako na. Mukha na rice, ma. Rice ray mo nga di ay. Ay, wala akong sisi. Wala ko sudanan eh. Nara mo ako. Nakakuha na eh. Butang mo na mo alam.